pinaagi sa silot. Dalagan ng Diyos panahon sa Sodoma, Gomora gipasidan-an sa Dios. Ingan ang Dios pangandam kamo kay kining dapita ang iyong pagkadaton midangat sa akong atubangan nga pa ng mga tao wala nangandam. Sa pag-abot sa kanluoy ningon, pandama ang mga tao kay maabot ang panahon lunupan ko ang gilag ang kalibutan. Wala ginapon nangandam. Ning katapusan to ikatulong dispensasyon sa kalibutan igsoon, ikatulong generasyon igsoon magbantay ta nagingon nga dili ka tagadinhi kumaon tas Ginoo. Ang pangutana igsoon sa manang recurrence nga makuha ka pagbinutang sa pagalagad sa Ginoo. Hallelujah! Padayon sa pagalagad sa Ginoo, nahuday sa pagalagad sa Ginoo, kanagingon siya, kuhaon ko ikaw, dinhi kay dili ka tagad dinhi.